Tutok bakatok sa uto padayon ta sa tuang gibati mga kabisyo my love so sweet padayon ta sa tuang pagpahimsog sa tuang kalawasan ilabi na sa tuang mga ubang kabisyo hinigugma diha karon na minaw sa atoa bisang asang dapita daghang salamat sa inyong pagduyog kanato sa paglanog-lanog. Okay, sa bisang asang lugar nga nabot sa tuang pagsibya karon, thank you so much sa inyong pag uban-uban. Mayong paghungit-hungit kaninyong tanan diha karon ilabi na diha dapita sa Bohol. Madyong pag paminaw. Og tuod mga kabisyo my love so sweet no, di na to kalimtan og sa gihapon dapat hinumduman nato ha magtumar sa Calabo Plus Herbal Capsule kay dako kay ni siyang tabang sa mga sakit. Inom og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic og sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Capsule with mangosteen ug wala kay angay kabalaka. Kay purong herbal kini dili makadaot aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga Calabo leaves, oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize ug rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body aids and digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. So mo kini siya ang ato ang mayong himuon nga lakang aron himsog ng lawas, lagsik ug likay sa mga balatian. Padayon ta sa tuang panag-uban, duyog yapon sa tuang programa ani adiri karon live ta sa tuang Facebook page DJ Mike Kiling nga Facebook page, Calabo Herbal Product Gesture Marketing nga Facebook page, and Katok Confession nga Facebook page. Like, share, follow mga kabisyo my love so sweet. Hala sige, lain kaagi nga tong sayran ug hatagag pagtagad. So katong mga gusto mag-share sa ilahang mga kasinatian diya sa pagigugma nang uban pa, pwede ninyong ipadala kanato na siya no sa ato ang Facebook page Kato Confession. Contact lang mo kanato diha karon para atuan na siyang mabasa diri sa kahanginan. Ilabi na kini ato ang kaagi karon nga ato ang pagkasayran. Ani ata di ta maglangan lulubaba, ready na ba ka ani? Ready na, plaster na ta. Ako di ay si Diana, estudyante, college. So sa akong pag-eskwela na ako sa college, naglisod kong afford sa akong panginahanglan sa eskwelahan. Para makakita ako, nag-working student ko sa usa ka night bar diri sa Dakbayan. Akong trabaho, radyod kay waitress. Sa kaadlaw, paguman sa akong klase, niuli dayon ko para magilis kay para mo trabaho pag dayog abot na ko. Dayon, pag-abot na ko sa akong gitrabahoan, nakasalamuha ko og lalaki sa trabaho. Ang edad niya kay mga 39. Tapos nagpaila-ila siya sa kuha. Nga daw siya si Arnold Schwarzenegger. Bitaw Arnold. So as a waitress, girespect na ako siya. Anak ko sa Yaha House. Ikaw day si Arnold, ako day si Diana. Moradyo, kaila. Okay niya kanya, te? Dili, waitress ang ganyan, trabaho lulubaba. Waitress, pero kung makabalo siya sa mga patakaran, di na siya mahimong waitress. Mas dako manikita dari di ay, dapita, dari na lang ko, dili na lang ko mag-waitress, waitresser. Mundan siguro kung skwila ganyan siguro. Narang future na ko dari, oh. Pero atik ra. Nag-shake hands me tapos nibalik na ko sa trabaho habang nagtrabaho ko. Sige ko niyag tanaw. Miagi ang pipila kaadlaw na ay nag-add sa akong FB. Tanaw na ako si Arnold di ay. Muli sumuglit to kaning RL eh. Dito gi-accept po taod-taod na ako. O ni chat siya nangumusta. O nangutan na kung ako ba daw tong nagtrabaho sa bar. Reply ko nga oo, nga naman. Reply siya, wala lang, gwapa mangud kay ka. Ming reply sad kog miingon, so sa mga pila ka adlaw nagkasuod mi ni Arnold. Dito na ako na hibalaan nga naaday siya'y asawa o isa ka anak. So sige siya balik-balik sa bar. Sige pod mig storyahanay. Sige sa kuniyag libre.
Moto niabot ang panahon na graduate nako ato nga time. Tapos naglisod nako sa kontisis nako kay wala ko'y computer o printer. At to ka sa internetan jay pungkils ka? Kinahanglan jud nako tuod og kwarta, so nihangyo ko kang Arnold na mangutang ko og 2K. Nisugot sad siya na siya unya daw pag magkita mi sa bar. Tag 2,000 lay niyang kuan, tag 2,000 lay niyang computer o kanyang printer. Basing mo ato siya sa internetan mo nang iyahang gastuon. Hinyon po siya, kanyang 2,000 kung mato ka sa internetan na so niya, one day ra na ba? Kung hili ka magdula, no? Yung uso pa sa una, Prinster eh. Bitaw gani no. 2K. Nisugot sad siya na siya unya daw pag makita mi sa bar. So mo to pag gumana ako eskwela dali-dali kog ligo. Nag-ilis og naglakaw kay makikita ko kang Arnold. So pag-abot na ako sa bar, na siya dito. So muna nagstoryahanay na dayon mi ana siya. Nganong kinahanglan man kayo nimo og kwarta? Anasag ko nga wala pa manggod ang among sweldo tapos wala pa ko kabuhat sa kwantisis. Pantisis din niya lulubaba. Thesis man di ay. Masyado naman kayong delicious minded ba, ha? Ikaw manggod na. Ako din na sorry naman. Wala pa manggod ko kabuhat sa kwantisis ana siya. Nga ihatag kuni sa imuha. Dili na ko mabayran pero muhangyo ko sa imuha. Ana ko unsa man? Ana siya nga muhangyo ko og one night stand. Muhangyo lang ko nimo og one night stand lang. Nasyokens ko. Ana ko, ha? Unsa? Nagi mga nga ng effects gi dapat pag mo kuan ka lulubaba no mingon og ha. Diba? Nagi dapat na siya para makurat ba. Unya tapos nakurat ko. Kay naaman si asawa ana siya. Ayaw lagsaba, ato-ato lang ni. Ana ko siya naon sa nako ha, ana siya sige maghuwat ko. Katik lang pero wala eh. Depende niya ginya sa imo kung siya ginya nimo kapanginahanglan niya nga kay kung ganyang musulod kasi nga niyang sitwasyon niya manggod no. Di lang na siya kaysa. 2,000 man ka so sige. Makaduhaan pa ginya nimo. Diba? Unya tapos kay pumasok naman siya sa iyo. New enter naman siya sa Dragon. Murag makampante na dayon ka magpangita niya kasi pero di ka mabalaka kay kada tira niya dahil 2,000. Walang niya na-realize ba nga barato ra kay ng 2,000 ang uban 3,000 mga ni. Pero mas mo siguro ng asawa. Ganyan mo bayad man kasi yan niya sa kuha libre. It's so unfair. Unfair masyado sa mga misis sa ganyong paraan, no? Yung sa mutira ka sa misis, libre. Pero pag mutira ka sa laing bahay, bayaran niyo mag 2,000. Ako yung misis, dapat ikaw magpahal ka niyo siya. Dapat kung mubayad ka sila 2,000, dapat mas labaw yung taon ako, Tanang sweldo nimo, ganyan mong palabaw pa man ko sa mga sweldo, sa mga ihatag nimo. Tanang sweldo, Kuptan, para wala'y mahatag sa bisyo 15 baji, O, diba? Pero, kanya magod, basi masundan magod ba nyo, kung ikaw gud nang inanglan, sa nga niyang kwarta maipit ka, thesis naman ko niya, pwede naman ka makapangutang bisa 15 diyaw, kasi mong palinti ba kay, higala ba nimo diya, no? Ay lang ka, walang paglaom. Basta kusog lang ka mamugos ug pangutang. Pagkautang na lagi ka. Nalagi niya isa sikreto niya sa pagpamugos. Pero bayari po tod. Mamugos sa malanggani ka niya. Tapos pagbayaran ka, paningilon ka, di ka mabayad. Bagahan niya ako eh. Pero kung ako bitaw siya, kung mautong ingato niya, muhatag ka sa imo ang pagkababae ni mo.
Ay, isang pag di kabayaran, jay. Isang pag di na kamabaya, jay. Okay na to. Sa sunod, ha? Pero kaning mga marong ang bababae bitaw kung musugal sa mga ingana lulubaba, mga hayo nag mga bisan unsa, mga hayo nagkuan, mahimong makaluoy niini katong tao, katong lalaki nangita ra og panandali ang aliw. Unya tapos kusog kay manghanggat ingana nya mobayad pag gyud inganang kantidara unya tapos ang gidugayon nga makigrumansa nara sa mga 5 minutos. At sorry kanya, 5 seconds sa maging uban. Grabe mo ng 5 seconds, oy. Ang uban man, wala man kuningog kita. Pinakadugay niya kaya niya, mga 10 minutes, ha? Warrior niya, siguro ka, makaabot kag 30 minutos. Kunya, tapos makaduaan pa, budagan pag isa ka oras, o, di ba? Ulit na kayo tanan, ha? Pero kung mabot na ka 5 minutos, mabayad pa ka 5 mil, matulog na dahil kapag uman. Wow! Nagpaspa ka lang, call. Spa nga niya'y massager, ha? Mao lagi. Mao na nga, diya kabisyo my loves, ha? Ayaw mo ganito sa mga nga especially kung nag-eskwela pa ka, no? Better pabilhan ni mo imong pagkababae og labaw na ang imong dignidad ipabilin gituod nimo kay pag once sa gikuha lang nimo or gihatag lang nimo sa inganang paagi nga murag dali lang kaayo nimo mabaligya ng imong kepyang ng imong kuan nimo ng imong sitawagan na lulubaba nang iyahang siya ba kining kuhol Hito. Bitaw eh. Pagdali na kayo ng mahalin ng inganya, easy to get you dito ka, no? Sayang bitaw kayo nga, mga estudyante pa ka. Dagan kayo mga estudyante nga sama niya na, especially katong mga nag-eskwela bitaw sa mga mahalon ng mga eskwelahan. Niya, tapos gusto lang gid magpakaroon nun. Nga, kuan, kaya sa ginikanyan, pero nakabiba niya ganyang ginikanan, paskwela siya, pero ikaw, kabalo ka, may kamo diskarte sa mong kagalingon, ha? Gamay naman niya. Pilaray ko niyan, matingali mong ginikanan, wala man kwartang kapalit ni siya ang mga gamit niya, na may cellphone, iPhone pa yun, napay laptop, napay computer. Wow, ang galing na diskarte ng anak ko, basin maligya, siguro niya siya mani. Wata kabalo, basin online seller. Ay nako, matikdan ako bitaw pud sad mga kabisyo my love so sweet no ning mga walker bitaw sad no nanapud taon sila yung mga online selling bitaw nga paagi. Ma-search gud nimo sila sa kuan Facebook. Barato lang sir, kapoy na siguro sila og tindog di sa gawas no. Asang dapita nga mga sidewalk bitaw lulubaba. Gikapoy na siguro na sila kay magbinilaray bitaw sila no. Kanya tapos pag muli sa buntag kadlaw sa iyo ang makeup nga panggwapa unta kaayo nga pampanyag silang panyagway sa gabi alas pag nga kaayo pagabot sa buntag. Mao nya nga inganya kahimtangan nyo. So inyo kabisyo hinigugma dapat dili ninyo ipariwala ang inyong kaugalingon kay tungod lang sa 2,000 grabe naman po sad niya. Kaya hatag mo 2,000 be. Pila naman ang 2,000 taon gud oy. Anya pila may balik nimo sa ako anya. Grabe mangayo pag kagbalik. Ayagan sa ka. Korta ko niya nyo. Dapat ang tubo niya ha, dapat sunod balik nimo 4,000 na niya. Baligyan lang akong lawas libre pa. Lamian pa ko tapos di pa ko makabayad. Ikaw. Depende nilang mo. Ikaw na bala magigo diya. Nya makatunong ka og kining bakunawa og kadako. Ganakunda. Di. Yayay. Pero jangan to niyang inganya. Sige, padahin sa inyong paglambo na lang sa gyapon, ha? Katong mga dunay pamaol ng ibati silang panglawas. Di sir, kalabo herbal limit oil, ang sulbad sa labad, ha? Nindot di sa ihaplas ko kayo. Kay numero 1, aprobado, garantisado, kalabo plus herbal oil, yun yung may tabi ko.
Muwagtang sa panyo, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma, guban pa. Mupatay sa kutog, mumoisturize sa panit. Humot og sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, ninyo sa paminaw, insect ug mosquito repellent po usap. Alang usab sa mga nasa opisina, kabuyon sa biyahe gamit sa Kalabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, magkalabo Premium Rub kanya. Para buhay, hay! Para sa mga kagit-kagit og baho sa lawas, panyabon. Gamit sa Kalabo Herbal Soap para papaputi o papabata sa kutis, Karisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandipensa sa kutis, mag-Karisma Kojic Soap with sunblock protection nyo. Yes sir, kinigato ka nato sa Jason Marketing Kalabo Herbal Products kay sa Kalabo Plus, tanang balatian to das. Sumo ka na sa inyong duban. Aron sa dili mo, bation o mga panyakit-sakit sa inyong kaunyuran. Duyog ta sa tuwang panyaguban. Alas 12:32 na, mga kabisyo my love, so sweet. Diri gyapon sa tuwang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo kini si Mikey Ling. O kinipod si Lulubapa Akala ko ikaw ay